Public beach sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gidagsa sa daghang mga tao. Masakop sa DRRMO kapulisan nagpabalik-balik sa dapit pagpahimangno sa publiko. Si Luan Mirondina sa report. Bisan kun dili taob og medyo lubog ang dagat karong adlaw, apan wa kini makapugong sa mga upunganon sa pagtampisaw. Gani sa kadaghan sa mga tawo nga nangaligo karong adlaw, napuno ang tanang mga cottage, ang uban sa baybayo na mismo mipahimutang. Ang pamilya Berdin nakakuha pa og usa ka lamesa apan sa may parking area na sila nga dapit. Kay lagi daghan man ang nangaligo sa dagat, misa ka usab ang presyo sa matag lamesa. Ang gamayng plastic nga lamesa nga gigamit sa mga Berdin, giabangan nila sa kantidad nga 300 pesos. Okay ma'am, no choice ma'am, basta malipay lang kita mga tao ma'am. Apan kay taas pa ang adlaw, padayon ang pag-abot-abot sa daghan pang mga tao. Busa ang mga sakop sa crisis management team, nagpabalik-balik sa pagpahimangno sa mga tao sa hulga sa COVID-19. Ang face mask o pangontra sa virus nga COVID-19. Ang papagda og face mask ang atong baba. Pusbod ko, magtaptap og face mask. Unya, ayaw kalimot pag-maintain gamit ang tubig o ang sabon. Ug nag-apod-apod usab sila og mga leaflets. Tungod kay puno-puno na ang mga cottages, ang uban wala na makasulod ug may pahimutang na lang sa ilang mga sakyanan sama niining pamilya nga gani diri na lang sa gawas, nag-andam sa ilang kilawonon. May pipila hinuon nga nakahukom nga mamauli na lang sama ni Melvin Yat nga nagdala pa sa iyang duha ka mga anak. Di na lang tingali kay murag puno mi kayo nya daghang kitaw. Mga bata na ko di sad mo kuan dito dagat. Di sad humul ba kay kuan lagi daghang kitaw nga lubog. Ang mga pulis nga nadistino sa dapit, igo na lang sa pag-discourage sa mga bag-ong naabot nga puno na ang mga cottages aron dili na mudaghan pa ang mga ligo sa dapit. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.